Mga buhing santos. Doon tayo pamalandong diha sa Lucas 17, versikulo 1 ngadto sa 3. Unsa may giingon ni San Lucas diha sa Lucas 17, 1 ngadto sa 3. Nagingon siya nga mas maayo pa nga higtan ang liog sa usa ka tawo diha sa galingang bato. So other words, kining bato ihigot kini sa liog sa usa ka tawo unya guyuron ang tawo ngadto sa laod. So unsa ba sa tawo nga kining dakong bato ihigot ni sa liog sa tawo na itambog ngadto sa laod? Unsa ba sa tawo? Mao kini nga nag-ingon diha nga mas maayo pa nga higtan ang yang liog unya guyuron kini hatod didto labog sa taliwa sa laod kaysa makaangin siya nining magagmayng mga bata sa pagpakasala. So dinhi nato mapamalandong nga there can be no sin without its cause. Walay sala kun walay hinungdan. So doon nagyoy hinungdan nining mga sala. Now, gawas sa demons, personal sins, dunay structural sins, the structures of sins nga giingon sa Second Plenary Council of the Philippines. The structures of sin, system, wrong system. So kining mga wrong system mao ni gi-implement sa nagkadaiya nga mga institutions. Og kining nag-implementar kining mga hinungdan sa pagpakasala mao ni giingon nga maayo pa higtan ang liog ug itlabog sa taliwa sa kadagatan. So ang hinungdan mao sikupon. Nanang pangutana, posible ba? Yes. Naa sa Revelation chapter 20 verse 1 to 3 nga nagaingon sa katapusan panid sa kasaysayan sa kalibutan gapuson si Satanas ug ang paggapos ni Satanas nining higayuna dili na kini makapangtintal sa kanasuran sa kalibutan. Pukan ang gahom ni Satanas. In other words, ngano ba? Tungod kay pusgay na ang hinungdan causes. So di ata mo igo sa hinungdan nganong daghan ang makasala. So kinsa ba ang mulihok niini? Naa ang mulihok si San Juan atong paistoryahon diha sa Revelation chapter 12 verse 11. Ang mulihok niini pagpusgay sa gahom ni Satanas sa wrong systems. Ang mupusgay niini mao ang katawhan sa Dios. Roma 12:11 gibuntog sa katawhan sa Dios. Ang gahom sa yawa pinaagi sa dugo sa nating karniro ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila. In other words, the blood of Christ. So kantong pagpalansang pagpaaga sa dugo ni Kristo 50% para mabukas ang utok, mabukas ang kasing-kasing sa tao nga mamalandong ang tao nga dako tagkalapasan nga ang Ginoo nagpakamatay for the purpose nga kita mamalandong sa atong sala. Ikaduha, 50%. Doon natay portion of responsibility. Unsay portion of responsibility na to? Kanang giingon sa Revelation 12 verse 11. Ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila. In other words, kinsa may mosangyaw? Si Kristo may mosangyaw? Dili. Katauhan mga Kristiyanos nga mao'y mosangyaw
niadtong gipamulong sa Ginoo ug sa mga apostoles. Naunsaon ba pagsangyaw magpari tang tanan? No, it's not necessary. Kay duha ka paagi ang pagsangyaw. Pagsangyaw sa pulong, which is to correct what is wrong. Nana sa 2 Timoteo chapter 3 verse 16. Kurian unsay sayop. Correct what is wrong. Ikaduhang pagsangyaw, pinaagi sa buhat, of which the government is mandated na ay gobyerno gitugutan sa Dios to discipline, to correct what is wrong. So, by word evangelization, it's the church. By action, it's through the government. Karon ang pangutana. Unsa bay usa sa specific example niini? Arita sa specific example nga mas maayo pa nga ang galingan nga bato ihikot sa liog sa tao di tambog sa dagat kaysa makaangin siya sa pagpakasala sa mga bata. So mas dako og sala kadtong hinungdan nga nakasa ang mga bata. So in criminal cases, although ang mga bata magdako ni nga nakasala, so direct participation, pero kadtong mga hinungdan niini, principles by endorsement, principles by indispensable cooperation, mao kini ang mga hinungdan. Karon arita sa ehemplo, ngano ba nga midagsang man ang mga bata nga ron hantod na himo ng high school, nga sa bata pa kini dili ni badlungon, ngano nga daghana ang nahimong followers sa gender ideology. Ugon sa ning gender ideology, kining giguba ang mindset sa usa ka tawo, giguba, gitules ang utok sa tao, ug nasibo kini sa demonic plan of depopulation. Unsa ba nang depopulation? Plano sa mga workers of Satan's kingdom na dili mo sanay ang mga tao ning kalibutan. Pamatyo na. So unsaon pagpatay? Prevention of birth. Unsa mo paagi nga prevention of birth nga dili makaanak? Gubon ang sex sa tao. Unsaon pa pagguba sa sex sa tao nga only man and woman raman, duha ra. Genesis 2:24. So duha ra. Giunsa ba? Si Dr. John Manny sa New Zealand gigamit nga instrumento ni Satanas. 1950s siya mo'y nagkukuhin niya ng gender ideology. Ug unsa ba ning gender ideology? Nga maunay gipakadak-an sa Lesbos o sa isla sa Greece, nga maunay nahimong kapital sa LGBTQ, lesbians, gay, LGBT, transgenders, queer. So nining putuha karon LGBTQ+, mabot ka na og mga 100 ka mga genders. Nga ang una-una giguba ang man and woman. So, pwede ang laki, muna-huna nga siya baji. Pwede ang baji nga maguna-huna nga siya laki. Pwede sad nga transgender o giguba ang maong lawas sa tao. Kining pagguba sa lawas sa tao, doon na ba'y pagbadlong sa Diyos niya na? Doon na ba'y warning? Yes. Naa sa Genesis chapter 1 verse 26, nag-ingon ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, buhaton nato ang tao